Hi guys, welcome to my vlog. Good morning. Sa kasamtangan ni gayon mga guys, padulong ta sa gitawag na to Labason, Zamboanga del Norte. Bali lisod kayo mga guys kay murag katulugon tani nga nagdrive. Kay ang atong mga kauban mga guys tumba naman. Tungod sa kalayo sa biyahe mga guys, nangatulog na lang ang atong mga kaubanan pod. Ya ato na lang pod pasagdan kay kini nga among trabaho mga guys piti pong kapuya. Mao nga kinahanglan tag gining ning resistensya pod gamay sa lawas nga ginig makatulog ta mauli-ulian pod ang atong kusog. Mao nga gipasagdaan na lang pod ako matulog kay para dili pod sila kapuyon ug mayo. Bawi na lang pod. Ang kuyawa ni mga guys kung ang driver mo ay matulog. Kaya kana nga kuan mga guys kana nga higayon na mga guys medyo katulogon jud ta. Kaya pirti pod kay init sa panahon. Mong nag-video na lang pod ta kay para pawala sa katulogon. Pero di jud malikayan mga guys. Murag mahagbong atong mata. Pero kumo kay mauwi atong trabaho, ato na lang po na kuanon mga guys tiyagaan kay kundi po ta mo trabaho mga guys dili ta makasapi o nga kinahanglan tag trabaho mga guys basta kuan lang tinarong wala man ta na ngarap po kuan mga guys kanang itawag na tong pinaka nindot nga trabaho kay kung unsay imong trabaho mga guys mao na lang gyud ang imong trabaho kuanan na lang na higugmaan na lang imong trabaho mga guys kay dako man ang agasa mga guys basi sa kalisod sa atong trabaho makuan ta ma-proud ta challenge man na mga guys sa kinabuhi ang gitawag na itong kakapoy ingon man ining kalaay kay usahay mga guys naapoy mga kakulian pod na dili nato ma-explain dili nato masabtan o kinahanglan nato kining lalom pod gamay nga hunahuna o lalom nga panabot o nga kuan kining pag-antos-antosan lang pod gamay kana nga dalan mga guys padulong na siya Labason na siya mga guys padulong bali nami duha ka customer ani mga guys nga piti ka bukat kay ang abante nato ani mga guys tawag nila kining katong flyboard nga sa kay tawagan na kanang triport nga hardiplex mao nay pinakabugat mga guys dili ang isa ka kuan mga guys kanina among gitimbang pagbaba namo ang plywood ang isa ka kuan lang isa ka buok among gitimbang 80 kilo dili mapasaan sa isa ka tawo mga guys mao nga kini nga kuan mga guys laay siya og magbiyahe na kay labi na mauga ang atong singot medyo katulugon jud ta bati untag katulugon pero ato nang gi labanan mga guys awang isa ka kauban ako di sablay iting tuluga bawi lang na siya mga guys duha ni sila kabuok mga guys puro tulog ipasagdaan ra sa inyong bugoy kay kana siya bawi man na bawi pag abot sa area binakbakay na punta kumbate kun baga duko ta na mga guys kay lain jud gayong kuan kining siga sa adlaw mga guys murag mo kuan sa mata mo pilit o nga antos-antosan na lang pod gamay kay inigkahuman ani mga guys mao man namon ning duha ka customer kuan ta swing tag ipil dito ta matulog nya pagkabuntag sayo ana mga guys pa Zamboanga City ta Artilin nya Zamboanga City dayon balik tag uli na ta sa atong area mga guys sa Davao. Lisod ang kinabuhi sa isa ka biyahedor mga guys labi na ang atong kalaban diha katulugon og kining kakapoy pod. Unya doble ingat ta mga guys kay atong niaging kuan niaging paglarga namo kay pitil yung kabugat mas arang-arang na ni nga karga nato mga guys kay nakuha naman ang bakal ani pero habwa tila lagi kay imo man ang habwaw ng nakapatong mura pud ta gitawag nila kargada diskargada na lang
para makuha lang ang bugat. Kay atong kargahan mga guys, sobra jud siya 24 tons. Kay lugsong ko diya sa Cagayan, diya sa gitawag nilang Puerto. Pag abot dito sa may sentro gitawag kanana kung kinsay nakabiyahe diya nga kabadi nato diya nga driver kabalo na sila diha. Lugsong ko diya mga alas kung dili ko masayop alas 11. Diya mga guys. Medyo gilok jud kayo kay lain kay break mga guys, mura naman di mo pa nga atong break kay tungod sa kabugat unya lugsong traffic pa jud. Kay mas ganahan pa ko magsubida masigon sa kabugat ang karga mga guys, kay ang makina man mo mag kuan na adjust. Pero pag maglugsong gani mga guys, kita mo imo adjust ana. Kay wata kabalo sa atong break kung mupaak ba o dili, maong kinahanglan nato alalay pud kining atong sakyanan na man mga exhaust. Kompleto man eh. Pero ang exhaust mga guys, pag mudagan na gani mubaba siya 15, di na mo gana. Ang gana sa exhaust mga guys, 30 pataas. Pero pag muubos gani ang imong kuan na imong dagan sa 30, di na mo gana mga guys. Pero kini nga atong sakyanan mga guys, tulo ka exhaust man eh. Na exhaust sa brake, na exhaust sa engine. Dayon high nga exhaust to bali tulo siya ka exhaust mga guys. Pero ang kanang pang high exhaust mga guys, luoy na kayo makinana mga guys kay mura na siya mapalong. O nga alalayan na lang po nato engine brake. Pitik-pitik lang gud gamay sa exhaust para dili pud madaot ang atong dali ang atong exhaust. Dili siya dali buto ba. O nga sa pag-drive mangod mga guys, amping po kinanan sa amping kinanan po nato paniming po uyon sa sakyanan kay dagan tag kalaban pag magbiyahe mga guys. Gawas lang sa kakapoy katulogon napaning atong truck, bantayanan po nato na mga guys kay lisod kayo disgrasya ta. Bahala na naman jay panahon nga magka kuan atong biyahe magka aberya, pero madisgrasya man galing ta mga guys. At least dili kayo ta makapatal pud sa uban nga puntahay kung mabangga. At least nga nakabantay ta kay dili pud ta magpasagad pud nga makadisgrasya pud tag mga kaubanan nato kay walay driver mga guys nga gusto madisgrasya. Mao nga amping-amping lang jud pag magbiyahe ta mga guys. Mao lang na akong ika-istorya pod sa atong mga kabady nga driver diha. O natay katurugon mga guys, pag di na makaya idaplin. Tulog tas daplin. Ang kanang dagan tag kalaban mga guys napay gitawag na to LTO, pero kini na to kompleto man eh, pero usay kulbaan jud ta. O nga kinahanglan pud tag daplin apil sa atong mga kaubanan dito nga magdaplin para likay na lang pud sa aberya pud kay lisod kayo matikitan ta kay ang violation ang atong sakyanan masigong sa kabago na jud na violation. Mao nga dili na lang pud ta mo lusob mga guys. Kay kung kabalo ta nga naa jud ako sa unahan. Magdaplin na lang tagtarong nya pahuway-huway na lang para makabawi-bawi pud ta sa atong kakapoy. Tulugan na lang pud mga guys. Ano lang siya. Dili na lang nako tas on mga guys. Dagang salamat sa pagtan-aw. Ingon man sa mga nagsuporta diha. O sa wala pa nagsuporta mga guys, pero kabalo ko sa umaabot. Musuporta mo sa inyong bugoy. Dagang salamat. O ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, like and share and hit the notification bell aron ma-update pud mo sa atong mga bag-ong video nga buhaton ingon man pag-upload. Ato na lang idugang ang atong gitawag og intro mga guys. Way lami ang kinabuhi kun walay banding. Mao nay intro pud sa atong YouTube. Masipag. Kining isa gitulog-tulogan ra ta. Makita ninyo ay natulog diri sa atong daplin pod. Tungod sa kakapoy kay di pa makaya ang atong trabaho. Pero gikaya jud sa mga bugoy. Na mo na mga kaubanan mga guys, mga partner sa biyahe.
pangkapoy sila. Daghang salamat mga guys.